pahang Marian, oy. Naunahan pa ko sa muklog diskarte, oh. Ida, ambot mo Berting. Hala ka diya. Marian! Mahal kong Marian! Uy! Uy! Pre! Saan man kaayo? Problema kay Breno kay ting adto ko sa balay sa katuwa ko ang kras sa una ba. Unya namisita ko sa iya ha kay patal mabana ato niya. Yuda naman siya. Na si anak isa pero lami kay pre gwapa kay pre. Giniano ba mo? Karon pre. Nguyab ko siya pre grabe na og diskarte pre. Wa jud ko niya gisugot pre. Mao na kay liba kayo ka. Uy sakto na kay tong diskarte pre. Ako na. Nya magpamugot-mugot ay kadradi ay. Ang kabalo ka pre. Ang babae dili na dapat kuanon, dili na dapat seryosohon. Listen man kay pre kaysa man ginimpitik mo kasing-kasing gud pre. Oh, nimpitik lagi. Unya kay patay mo kay siya, si mo ha. Mo gani no, mo kay nga naglibog kay ko siya og basi nag Sus bayo na pre. Manuroy ta para malimtan nimong una-una niya ba. Okay? Tara. Sige pre. Kita ni pre. Ayo na problemahan na kay kabalo ka pre, daghan kay babae sa kalibutan pre na mas labaw pa ni Marian. Dili lagi ko kakuha pre. Ikaw masakitan pre. Oo, pre ano, na babae oh. Si Marian, muna si Marian akong giingon si mga pre katong ibibisitahan ako sa katong kuan pre sa barangay Pagmahal. Marian na di ay. Marian ang talikod ta. Klaro kay buhok siya jud na ba. Kalkag na. Kalkagad mo kay Marian ron pre. Uy, wa man ni. Mamol si kay bay, wa jud pa kay si Marian bay. Ay, amor sige, mo lagi ingon ko si mo tatong katuon ta. Tara. Ako ning paano Kaysa Tay ko pahang Marian oy. Naunahan pa ko sa muklog diskarte, oh. Pero sige lang. Daradahan ko ni. Pre, kadali lang. Saman. Nung saan na ka? Nagkain na akong tiyan, pre. Amaw na kasi kay inog tuba gabi eh. Uy, ibay ko nagainom, no. Muli siya siguro ko. Una ako. Biya ni ko ni mo day. Timing po ba para chance mo kay Marian? Oh, tama jud pre, tama jud pre. Ha? Tama pud oh. Sige, una Salamat ako. jud pre. Dres ako. Sige. Dres ako dito pre. Grabe, Marian. Papa jud ni Marian. Uy, di jud makaya, bay. Siya mo Marian maligo ay magdaster naman noon. Saon pag diskarte na ako presugto ko Maria man ni Marian ha. Gilo rin nakabaluan ni karon. Marian. Oy, Berting! Nalagi ka! Pero may makuna ikaw rin wala. Wala? Dili yung tako nimong kita no wala ko. Dili ba? Maikay nakita ta diri karon Marian. Kay ngano ko si mo ba? Bukan naman to kayo, wala man kay plano sa kuha guro nga imo kong sugton. Ay da, Berting. Ay napagunahunaan na. Kay ligo pa ko. Uy, Marian! Uy, istorya sa ko bolinan ni mo yung mamiya magkalit. Uy, kabulubiya ka nga na ikugla ko si mo, Marian! Marian, yan naman yun nga. Andyan ni mo makuhan, Marian, ako mga pagbahal. Marian, kabulubiya ka, Marian. Ikaw yun akong ginigong pa, Marian! Marian! Ida, ambot mo Berting. Hala ka diya. Marian! Mahal kong Marian! Nganong manon sa mahinungdan, nganong di man kasako, Uyang Berting, uy. Wajud siya sugtang Marian ba? Maot, kaayo pod. Ay, tarada ni Marian, be. Tarot ka. Lah, isa ka natawanan no? Wapo lagi na. Wapo kay sigbarog ay. Oh? Kandulon, be. Hi, sir. Pwede mo tana? Uy, unsa man ma'am? Pwede mo tana, sir? Uy, unsa may tuyo na to, ma'am? Mabuhag yun, sir. Ay, kulang lagngipon. Ang utanahan ta ko, sir ba? Wala lagi kay kauban. Actually, naman ko'y kauban ganina. Kaso, nilakaw manggod siya. Ako na lang isa ba? Ay, timing. Nangita po kauban, sir ba? Nga magsoy-soroy ba? Pwede tayo sabay? Oh, sige daw.
wala man kayo masuko sa imuha. Kay ug wala. Tara, sabayan ta ka. Basta para sa imuha. Ay wala man sir. Basin ikaw na Aw, wala oy. Wa may masuko-sako ah. Tara, sabayan ta ka. Sana Tara. Tunas kay ilang dagat diri ano? Oh.